Magato na mi sa order ni Ma'am Lily. Ah, wala mo kayo. Hala. Lay mo. 5,000 ni siya, ma'am. Patay. Wow, alam mo, laki pabayad ka ba? Wala, uy. Ito may gahin mo, anak. Daghan man kayo ni. Hala ka, uy. Ug kaning pabo, unsa man nimo ning pabo? Mga piso. Kanana. Daghan kini ma'am, gisulod na mo og tray. Order ba? Ano man na? Wala ko kwarta dire. 2,000 na lang habilin ko kwarta. Uy, nakatawa lagi mo ay. Wala ko nag-order. Mani. So, ka lang, di ka kabayad. Kailangan kayo. Ay da, mahadlok magkukuhan pag-anon man ta. Uy, hindi ka naman. Wala magkukuhan na lang. Nalili man. Oh. Ano lagi nga nahitabo man ingon ana. Directly no? Nga naay order na himo ingon ana nga wala Wa ka nag-order? Wala ko itaw gistoryahan. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Kisa si Ma'am Lily. Ako. Isong ko. Ay, ikaw nag-order og similya sa pabo? O bulak? Pabo, bulak. O bulak? Oh. Ano to? Lily mo ko nag-order, ma'am. Bulak. Kami, diri karon para i-deliver na mo. Order. Kuha na order. Si Ma'am Lily Pisongko. Ay, Order? Wala ko nag-order. Kuna? Pangalan dyan niya? Oh, Lily, ma'am, Lily. An. Ay, si An lang mo pa dali. Surprise niya. Ikaw ah? Ma'am, good morning, ma'am. Magato na mi sa order ni Ma'am Lily. Ah, wala ko kayo. Hala. Lay mo. 5,000 ni siya, ma'am. Patay. Wala man siya ka-order. Wala man ka-order. Una diri ma'am mo gidala karon. Sama ni ma'am nga nakapangalan man si mo ha. Hindi siguro ay tanawan ulit to daw. Tanaw sa nato ma'am kay nakapangalan si mo go. Alam mo, laki pabayad ka ba? Wala. Wala, saan man kanina? Ito may gahin mo, anak. Wala. Bayron, ikaw may bayad, anak. O bayaran jud nimo ni ma'am kay mawala cancel ma'am. Kay na order man nimo. O daghan man kayo ni. Ano ko, uy? O kaning pabo, unsa man nimo ning pabo? Mga piso. Hala ka ma. Nga, nandiyan ako nasulod. Puti na gana na. Daghan kini ma'am gisulod na mo og tray. Pwede order ka. Ano man na? Di po na mo ma-deliver ma'am kung dili mo order. Wala ko kwarta dire. 2,000 na lang habilin ko kwarta. Apa si mataplan na 3,000, 5,000 man bayro na ma'am. Ay, wala ka na lang pagkadala. Oo. Uy, nangatawa lagi mo ay. Wala ba ako nag-order? Na kisa man nay ang Lily diri ma'am. Ako ra. Hala. O kisa man ni nagkuha na ni order. So, ka lang, di ka kabayad. Kailangan kayo. Ay da, mahadlok magkukuhan pag-anon man ta. Ala, okay din sa mama. So ma'am, bayari gani ma'am, kay di lang pwede ni bayaran ma'am kay gitaplan po ng panggasan eh. Desisyon niyo anak. Ha? Ikaw, unsa man? Dawato na to na. Ito na lang ang bayaran. Unsa man? Uy, di ka na ma? Wala magkunag-order alang bulan. Nalili man. Oo. Ano lagi nga nahitabo man ingon ana. Ato ano si Gambi, basta si Gambi, basta kay ingon ba tong Sige, binuangan ka, ma'am. Masin, binuangan ko. Nadamay pa mi ani kay hapon na mo diri. Sana, abot na lang item. Bayron. May patabi atoon sa nako si Gambi. Ay na lang ma'am, diri ma'am. Ayaw na ma'am. Tanawon sa nato ma'am. Sada ko tinuod pa nag-ingon. Tanang. ka. Si Abril lang ma'am, balihog ko ma'am. Ka ba? Paon ni mo ni ma'am. So, kuha ni mo ni. Bayaran ni mo mama. Bayaran nila sa tanaw sa ko. Ay ma'am, dili man pwede ko di man bayaran kay gihatod naman namo karon. Bayaran jud ni mo, ma'am. Kay layo para ba kaayo. So pwede na to tanaw ang item sa kadali. Directly no? Nga naay order na himo ingon ana nga wala Wa ka nag-order? Wala ko itaw gistoryahan. Pangalan man nimo. Post jud na mo ni. Diri pa jud sa gihing. Ha, kani ba jud itudlo ma'am, nara, nay purok. Uy, Lord God. Oh, nadri nga balay. So nangutan mi, ikaw may gitudlo nila. So tanaw sa nato ma'am. Ali tanaw na to ma'am. Iskam ko na sila or unsa ba? O tanaw sa nato, iabri lang. Hinay lang, bombak. Gibuyar man mo sulod. Dagang papo. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Sayaw, sayaw, sayaw! Yeah! Wish mo lang mo na, wish mo lang. Ikaw na? Dili ka magbayad na kay 5,000. Ikaw ang bayaran. Ikaw ang hatagan. Basta Lord. Ang babo, ma'am, unya ba dito mabot?
Ay, Si Kiambi, panto niya si Kiambi kasi si Kiambi doon eh. Terus Kiambi nagkatawa. Kaya si Kiambi nagkatawa. Nanti ka napay surprise paabot. Happy 80th birthday. Bata pa ng kayog na wong. Uy, buwang naman ko. Ini, awag naman ko. di halata ma'am. Para pagsaysinta. Thank you. Kaila-ila dahil may mama ko si MM, kani si Abby and Jace. Di ay. We are from AM Bigos Flower Shop. So nami diri karon para iladon ka na ilag ka wala. Wala. Wala di ay. So kabalo kag kinsay gahatag ani sa imuha. Ako daw apo. Kinsa nga apo? Si Kulot daw. Isa man na si Kulot. Balis ko. Siya bagyo daw kasi na kayo uyab-uyab diri sa gihing. Wala. Ay, nagkungong na ako. Ana daw. Isa man na si Daw. Tinod pangalan na ng Kulot ma'am. Rachel? Rachel? Saan? Rachel? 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 Sino ba ito ni ma'am? Yan daw. Rachel. Sige, tanaw na tog siya bagyo pero usa na ko basahon iyang mensahe kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Ito yung hangina. Oh, i-blow mo candle, ma'am. Alam ka na? Yay! Happy birthday! So, naitay mensahe sa imuha. Asawa na ko. Paminaw mo tanan mga anak ug mga apo. Inaabot na kaluyan sa Diyos atong amahan si Ginoong Hesus. Na kaning naghatag na kog regalo, tabangan siya, tagaan siya og malawid niya kinabuhi. Ang pangandoy og pangarap niya kinabuhi matupad niya kanunay. Ang tanan di ay anak. Ma, ang tanan di ay anak. Oh, tanan. So, na siya yung message para sa imuha. Siya. Hi, Lola Lily. Ala, kabalo ko, permi ko nimo ginaampo kanunay. Tinuod na. Daghang salamat la. Bless na kaayo ko tungod sa imuhang mga pag-ampo nako. Ala, gisend na ko ning gamay nga pahalipay nimo. Isip pasalamat nimo la. Dili ko malimot nga ikaw ra joy lola nako nga nitabang namo. Hatag og sudan, patago o balon. Bisan sa gamay nimo nga kwarta, imo gihapon mi nga gitabangan. Tinuod na. Dili na ko malimtan imuhang kamaayo namo la. Bisan pa na pamutlo namo imuhang saging na walay pananghid sa una. Kauban sa mga barkada. Grabing yaw-yaw nimo sa mga nangawat sa imuhang saging. Napay mga panunglo. Pero pila ka adlaw, muingon ko na ako ang niputol, wala ra sa imuha. Humana imuhang kalagot sa laing tao nga nangawat. La, salamat sa imuhang kamaayo nako la. Buntis ko ni CJ, ginatimplahan ko nimo og luya. Og salamat la kay sa tanan nimong gihimo nako. Dili ko kalimot. Og diri na lang kay gatulo na ako ang luha. Nakahinomdom sa una. I love you la. I love you Lola Lily. Ang nakabalot din ako. Thank you, Pader. Thank you. Love Richel ang kulot ni mong apo. Father, thank you kayo, Pader. Happy birthday. Oh. Sila sa picture. Picture sa mga Very happy good si Nanay Lydia. Nanay Lydia, Nanay Lily nga nagsaulog sa iyang birthday. Uban ni Father Folding nagpanginaot mi nga tagaan kay dugang maayong panglawas, nagpanalangin uban sa Salamat kayo, Lord. God Lord bless you. God, salamat kayo sa tanan. surprise kayo sila. Ikaw, Father. Father, ikaw Birthday po. wish. Kung wish mo na'y kalinaw, kausay, talibay, sa kanunay. Tama yun. Tama yun na, Pader. Okay na. Kay kaloy sa Diyos,
Ang akong mga anak 12 kabuok, pagkamatay silang papa, wala joy gulo maskin gamay. Salamat. Birthday wish na ko ni mama unta magkauban pa jud dagan pa katuigan. Kay kabyo na mo kay siya super mama man ni siya na mo. O di hel. O 18 na. Unya ka na. Chita na ko. Pagpabiling ko niyang kalawasan ug abtik. Og papinanggaon nga inahan. Salamat na. Love you. Birthday. Kaloy-an ta sa Dios sa kanunay perminti tag mag-birthday. Thank you kayo lang kay Sirme, biya ko sa mga yun mga yung kwarta lang na pagkuman kayo, muhatag ba yung pala Muhatag! Basta na atag! Salamat kayo lang Basta na ang give! Salamat kayo lang kayo kanang tuduan di ko mo maayo ba pamalagan yung nakatunay makauban ka. Okay. Galing kay ana ako, dili lang kamudawat sa akong gipangayo nimo, di jud kamudawat. Kay gusto na ko paparion ikaw, dili magkakatawa. Dili siya. Ikaw ma'am, sa may mensahe nimo sa imong pamilya labi na kay Ma'am Rachel nga naghatag ani. Ay akong apo nga tagaan siya og maayong lawag og tagaan siya da tanan nga ipangandoy maabot yun na sa iya kay perminti ko nagawis niya kay kakong gabiin nag-rosary ko kanunay kong gabi ginapangayo na ko sila tanan ang tanan kong mga anak ginabasa na ko na sa tubangan sa Ginoo panahon nga ako mag-ampo kanila. Salamat sa akong apo Michelle. Kaunya pang uban. Sige, naway ka lang. Okay, wala na. Wala Picture sa. Picture. Happy birthday! Picturean sa kanila. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta ubay-ubay ang makover nila nga area serbisyo nga garantisado ang Bigos Flower Shop lang doola